Pamilya ni First Lieutenant Sheen Alexandria Tato, ang flight nurse nga usa sa mga namatay sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Patikul, Sulu, emosyonal nga gihinumdom ang kaagi niini ug mga pangandoy nga sa usa ka pamilok lang nahanaw. Ang ilang storya atong sayron sa report ni Cyril Chavez. Sabi ko, anak, sa pagpanaw mo, huwag mo kalimutan, mahal na mahal ka namin. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit sa ganitong parang ka kinuha ng ating Panginoon? Ay yan ang hindi ko maintindihan, bakit sa ganitong paraan? Dili gihapon madawat ni retired Colonel Wilfredo Tato ang nahitabo sa iyang anak nga si First Lieutenant Sheen Alexandria Tato o Rhea sa iyang mga suod nga higala. Kinsa usa sa mga namatay sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Patikul, Sulu, Domingo sa buntag. Usa ka mapinanggaon ug masinabtanong anak, mao kini ang paghulagway sa iyang banay kang Rhea. Taasab ang pangandoy niini sa kinabuhi kung asa nalakip dinhi ang pagserbisyo sa nasod. Nagdako si Rhea sa Pagadian City una sila mibalhin sa Davao City. Bata pa lang, gusto na niining mahimong doktor. Karong nahimo kining nurse, nagdesisyon sab kining mosulod pagkasundalo. Matod ni Tatay Wilfredo, dili si Rhea ang nakalista nga mosakay sa mong C-130 kay ang nurse nga naka-assign niadtong tungura, wala na dayon diyang nagkasakit ang anak. Busa si Rhea ang mipuli. Sinabi naman sa akin ni Rhea, magtik siya pa, may kasama ko dito na ilalagay sa ulo, may sakit yung anak niya, ako na lang ipinalit. Niya pa, at least okay lang pag gusto ko rin, dahil doon pa makapag-aral ako through online, gamit yung kanyang bagong laptop. Hulyo 3 sa gabi, nakahisgot pa kuno si Rhea sa iyang pamilya nga nagkaproblema kuno ang ilahang flight padulong sa Mindanao. Niadtong tungura, buod na unta ni Tatay Wilfredo nga dili na mudayon ang anak. Apan ni atong Hulyo 4 sa buntag, ulahing mensahe ni Rhea nga madayon ang ilahang pagbiyahe. Gani, nakuhaan paghulagway si Rhea sulod sa C-130. Apan mauna di kini ang iyang ulahing hulagway diyang nahagsa ng eroplano alas 11:30 sa buntag niadtong Domingo. Hanggang ko di misis, pati ako para kung sira ulo, nakakaupo ko sa tabi at bibigla akong sisigaw. Nakatakda ng dalahon sa Villamor Air Base sa Kauluhan ang lawas ni First Lieutenant Sheen Alexandria Tato para sa military honors una kini iuli sa iyang pamilya. Alang sa pamilyang Tato, sakit ug makakuratman ang nahitabo, apan ginapaningkamutan nila nga mahimong lig-on alang sa ilang anak kinsa nagpakita og kabayanihan pinaagi sa iyang pagserbisyo sa nasod. Me as a father, deep inside of my heart, para na sa gayon, pag nailibing na si Rhea yung anak ko, saka ko ipapalo-up magpa-DNA. Then, mahal na mahal ko yung anak ko, na gusto kong magtiyak. Na yung mga anak ko, na inilibing, yung ba si Rhea? So, I did confirmation through DNA. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.